Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Basin bag, madismaya ka ba? Ha? Kaya nga no. Usap din ang buot mong isulti nako. Nausap ang imong honasig. Di ka mo padayon paglarga sa Cebu? Ha, Pransing? Uy, nausap na mo na sing. Di ka na mo daw sa larga. Shoot. Mamalihog sa ko ha. Kami lang sa'yo magsulti si Greggy. Oo. Away, bli ba na? At tulong ang paabot mo sa gawas, ha? Ay. Piyot! Piyot! Oh, lugro ka. Balik ka na! Subo ka na ko, no? Dadaasan ni sa kusina kining kauban ni Pransing. Aron magkapamahaw. Kay misturyahan pa mi karyot. Musunod na miron dito sa Pransing. Human mong istorya. Sige dong. Dalising. Arita sa sala magsulti. Oh, okay, Greg. Sunod ako sa kusina, do nga? Isyot ko ba? Isyot ko ba, Piyot? Salamat. Hindi ba pas mo kung bito kini? Sabot lang ta ha. Dili ta magkiat og kaon ha kay magkagaba ra ba ng magkiat og kaon ba? Ini kipaoran mo kong daan. Dili ka buot nga may mo pagikan nimo o muhato nimo sa barko? Unta, Greg. Hinungdan nga, yan itagyo ka kay mingon ka mong nga imo kong kuhaon dito sa amo o ba ng akong pamilya aron sa paghatod ako dito sa barko. Mga ilong kong suri ni mo, Greg. Sabta lang ko palihog. Sobra na kayo ang imong kayo din ako. Na kanasaba na. Di ba ka manggod nga kining akong pagtabang nimo kinasing-kasing gani. O wa magpaabot og bisag unsang bugti. Kay suod kayo ta. Amigo yu kayo ta. Migo tang tunay sukad pag kanito, di ba? Og, o na hinungdan nga, yan itagyo kag sayo. Samtang, wa ka pa mahinay ako ganto sa amo. Maom ka na gusto nimo, ikaw na akong agdon. Nakasabot ka na tingali kung nga no, Greg. Yes, Francine. Isabtante ka. Nagkasabot ko kung nganong mo na imong gusto. Dugay na tang nagilhanay. Wa ko malimot nga digyo kag gustuhan ng mupagikan. Labi na kung sayod ka nga taod-taod pag yun nga makabalik ang imong gipagikan. Sama tong paglarga sa imong mga ginikanan kanis Manila. High school ta ato. Dali ra ganito sila. Gusto nila nga pahatdon ka sa bus terminal kay mag-tracking naman to sila. Pero wag yun ka. Bisag yun sa nila sa pagpamugos. Karon pa ka nga imo na yung mismong kaugalingon nga pamilya o ikaw pa yun ang wantos layo. Greg. Kaya mo ginay akong witness. Og, salamat kayo sa imong pagsabot. Basta ikaw, Pransing, wala ko'y problema. Tuday, mamahaw sa ta, ha? Ining bahina, di sa ko gusto nga magpabalibad ni mo. Ihato tagyo ka dito sa barko kung dili ka makig-uba na kung pumahaw. Ikaw, yun. Asa man, deal or no deal? Okay. Deal. Usbon ako, Greggy. Dakan kayo kayong salamat sa imong kaayo din ako. Pagambing mo, Francing, mayong pagbiyahe karong gabi para si mo. Okay, Greg. Mapiyot. Balik-balik niya kung din ha. Bisag tuwa na sa Cebu si Francine kay bigo naman ta. Ha? Muna sa mga dire. Wala, lang lang ba? Laglaag ba oy ka kaon may tirada nimo?
Apiyot. Greg, ato na mi. Sige, Sing. Has kang tawhana, oy. Pagkamangtas, oy. Naon sa kapiyot? Kadubang kauban ni Francing Dungrige ba? Pagkawalay habas ato, oy. Kay ag kinasal ng salamisa, muragok giluba sa pagkawalay habas ng kaon atong tawhana. Ikaw, Gidpiyot. Kalayo rato ni mo tawhana. Unsa man ka? Ay, ngano ko daw Dungrige? Kung kaon rato'y iyang tirada, ikaw mas grabe gyud. Kay mo kaon sa sudan manipig pag yun. Dungrige, saray. Kay nga no, di na tinod. Si Dungrige ba? Prangka-prangka lang ang pag-istorya ba? Kay katong inasala nga mato ni mo, pirting pagkakayaga. Gikayag naman gusto ni mong daan kay nagputos kas gidaan ni mo dito sa inyo ha. Nataka mo lang ka, Dungda. Ay, moingon ka magpataka ako. Gusto ka mo tanaw sa CCTV? Naasa sa CCTV? Kaya to, sama, ato ipasalida to? Ayaw na doon, ay. Hubog ko ato doon. Wala ko kay balo ato sa akong gibuhat, ay. Wala ito ko kalibutan ato doon. Hey, stila ni mo, Piyot. Mangita kapag yung lusot. Nasib ang ganit diha sa CCTV ang pag-ukoy ni mo ni nang dinsyang. Ha? Nga imo siyang gismiring, hoy. Patay. So, nato ipasalida? Ayaw tao doon. Okay. Ay, ano Seng? Na may marag tusok sa akong tiyan ko na. Mudikit ko na mo inig untol sa motor ng magitag ibaong. So, may dakang armas. Kasi timingan tag na checkpoint, ha? Madakpan ta? Hawi kul ba Seng? Dinarmas. Dili armas? Iunsam din ng gahi man. Ang tiil na sinasal ito sa ilang grigi, akong gilubag o giluklok sa bulsa. Unsa? Huy, pakauwa ko man ang shoot. Pagkawaw siya kung sakpan. Pero kung dili, maawab ta. Ala ni mo, no? Ay, kabla kasing. Di na tumuusap nga na ka. Ay, madul kag sibo. Kaya lang mabalik ko dito sa ila nga wala ka, magapaglubag ko. Hey, pastilan ni mo ishoot. Nganon dili makamusugot na muhatod minimo sa barko pa. Bitaw pa, lainan ni mo, oy. Ayaw na ko ninyo pasultiha kung nga no, Dodot. Mais, basta mo na akong gusto. Bisan pag si mama ninyo, Corina, dili ko musugot nga mupahatod o mupagikan siya nako. Ayaw na lang mong pamugos pa, Miles, Dodot. Palihog na lang ko sa pagpasabot nila, kay Corin. Ikaw unta mo pasabot nila. Kay may rason man kaha ka. Day Corin, Sa gikaingon ko na, Miles, Dodot, ayaw mong pamugos. Ayaw mong pamugos. Maudi ay naihimong rason nga noong dili ka buot nga muhatod og mupagikan minimo, Francine. o matansyang. O hinaot nga hisabtan ko ni mo, ma. Ay, kinsa man kung dili mo sabot nimo. Pero hanang imong gusto, samada nga imong gihikawan ang imong mga anak nga maduol nimo. Katapusan na lang gudong higayon nga makauban kanila. Unya, imo pa silang didaan. Sakit man tuod na para nimo. Pero, sakit sabi na para lina Corina o sa inyong mga anak. Ni Dudot, ingon man ni Miles. Dili lang sa tingali ang imong kaugalingon lang ang imong huna-hunaon. Sila pod unta. Nga ambot kung kanus apa mo magkita pagbalik. Matansyang.
Aw, ikaw good. Kung kaya ra nimo nga mahayan kanila. Naara nimo, mao man gyud ka na imong gusto. Way makapugos nimo. Nag-ilis na ra ba unta ng mga anak nimo? O saman, mauna gyud na. Dili gyud ka magpahatod nila sa barko. Ayaw na pagpamugusan na niya matansyang. Kay murag may sikreto gyud na siya. Nga dili niya gustong among masayran nga iyang pamilya. Dunag yun. Oh, Unsa? day ko rin. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!